Naimpas na lang ang kinabuhi sa duha ka membro sa Bee Gees nga naay kalain sa usag-usa. Musika ang nagpahugot sa ilang pagkamagsuon pero musika rasab di ay ang mubungkag sa ilang relasyon. Unsa ning hitabo? So for today's video atong hisgutan ng Bee Gees nga syempre bisag di na nako ipalami og istorya, kabalo na taw unsa ni sila kakuyaw, di ba? How deep is your love? Is your love? How deep is your love? Tara, istorya ta. Pero tuod guys, nasab ta YouTube ha kaniyo inahinay tag-subscribe diya ug kung gusto pa tuod kag ubang mga video ngayong ani, ayaw kalimot og follow. Let's go. So nagsugod ang istorya atong 1958 aning tulo ka magsuon. Ang kinamaguwangan nga si Barry Gibb ug ang duha ka kambal nga si Robin Gibb ug Maurice Gibb. 8 anyos si Barry, 6 anyos ang duha ka kambal ug duha pa ka kaubanan nga batan-on sab. Naa na sila banda guys nga gitawag nila the Rattlesnakes. Ug simi buto sab ning mga bata sa una kay syempre uso man to sa unang lip sync. Karon kay naguba man ang sound system so napugos silang kanta nga live. Pero kay kamao man sa blagi ang resulta okay kayong feedback sa mga tao. Maong dito sila naka-decide nga seryoso ng pagkamusikero. Kinahanglan gyud kay sab nilag kwarta sa ilang pamilya kay ang ilang pamilya man gud sa Bee Gees guys is kanang alaw gyud ba kubre gyud sila. 1960 gikuha sila sa isa ka promoter nga si Bill Good ug didto na sab dayon sila gihatagan sa pangalan nga Bee Gees. Ibalik gikan sa initial ni Barry Gibb ug Bill Good hangtod sa nahimo ra yung Bee Gees kadugayan si Gigi Spelling. Nakakuha sila kontrata sa Ledon Records atong 1963 nga naka-release og single pero walay alibyo. Wa say buto ba? Balin sila si Spin Records ug didto na dayon ni bitaw guys, wa gyapon ni tabo pero dako kayong tabang sa ila kay diri nila nakaila si Bossing Osborne nga naghatag sa ilang chance nga mag-practice og kanta ug suwat og lyrics sa mismong studio nga nakapa-improve gyud sa ilaha. Ug naka-release dayon silang single nga Speaks and Specs. Gipasa sa ilang airpot ang ilang mga demo sa manager sa The Beatles nga si Brian Epstein ug nakaingon gyud siya kay gi-forward dayon ni Brian Epstein kang boss manager sab nga si Robert Steve Wood. Tawag dayon si manager sa ila. Mga boys, gusto ko ang pagkatao nyo. Ali mo diri audition mo. Ug nakakuha gid dayon sila kontrata sa Polydor Records nga mo'y mag-release sa mahimo nga album sa UK ug Atco Records sab nga mo'y mag-release sa US. Grabe gyud kabilib ni Steve Wood sa Bee Gees ug gikumpara pa gani sila sa Beatles. Ug sa ilang pinakauna nga kanta nga gi-release guys, grabe ka bright sa manager guys kay wala gibutangan og pangalan, blanco ra nga label ba. Ang nakabutang lang is ang title sa kanta nga New York Mining Disaster 1941, maura ug wa na gyud pangalan sa banda nga gibutang. Ang purpose para una-unaon sa mga tao nga kanta ni sa Beatles kay mura man sa Beatles ilang tirada, blending ug ang genre nga gisunod ba. Have you seen my wife, Mr. Jones? Ug syempre hunahuna sab sa mga DJ is kanta ni Beatles. So sige na sab nilag play sa kahanginan ug nibuto gyud ang kanta hinuon guys nga nakasulod pa sa top 20 sa US. Sa success sa single, aw gisundan dayon nila ilang pinakaunang international album ang The Bee Gees First 1967. Naa diri ang kanta nga Holiday ug To Love Somebody. O syempre, Nag-transfer yan tita, ang mainit dyan yung taas, propane butane oxygen. Magbindakmain, gamitin ng tam sa ilalim, takpan ng butas. Pangalawa sa kalan, huli yung tangke. Para wala pong backfire. 1968 birahan na sab nilag sunod nga album nga Horizontal ug naa na sab diri ang kanta nga Massachusetts as ilang pinakaunang kanta nga nag number 1 sa UK. I'm going back to Massachusetts. Pero diri na sab dayon nagka-problema guys. Kay naay wala pagkasinabot si Robin ug si Barry. Kay di ba si Robin may lead aning Massachusetts, gusto niya nga siya ang mo frontman gyud sa banda kay nibuto biya to Massachusetts. Pero ana sab si Barry, di na pwede tol. Trio gyud biya ta manganta kana ra padayon ra nato. Ug gamay lang nga time skip ana pa si Barry sa isa ka interview, ang pinaka the best daw nila nga experience is katong mga bata pa sila. Nga di pa sikat kay enjoy gyud nilang tulo ang ilang trio ug wala pay tension sa ilang magsuon ba tungod sa success. Balik ta. Pero bisan sa ilang mga di pagkasinabot, naka-release gyapon silang album nga idea nga perti gyapon butuha. Naa diri ang kanta nga I Got a Message to You ug I Started a Joke. Pero 1969, naka-feel si Robin nga murag si Barry gyud ang gusto sa manager nga mahimong frontman. Dala na sab sa pangluod, nihawa si Robin sa Bee Gees ug nag-focus as solo na lang. Ug sa wara sa badugay, nihawa na sab si Maurice sa banda kay duha naman lang sila
Pero pag abot 1970, nitawag og kalit si Robin kang Barry kay gusto daw niya nga buuhon usab ang Bee Gees. So ana ra sab si Barry ug Maurice. G. Naka-release dayon sila album aning tuiga guys, ang 2 Years On. Ug 1971 gisundan pa nila sa album nga Trafalgar ug naa na diri ang kanta nga How Can You Mend a Broken Heart nga syempre pertis ang butuwa. How can you stop the sun from shining? Karon 1972, naa na si problema ang Bee Gees guys. Kay nausab na ang mga genre sa music nga nang buto. Naka-release gyapon sila mga kanta pero wala na guys kay bali murag outdated na sila ba ug naka-experience gyud sila tukar sa mga gagmay nga mga events. Karon nanawag ilang amigo nga si Eric Clapton, ana si Boss Eric, mga part pasimo des Miami. Diri mo palamig tapos meeting ba sa mayong buhaton. Sulupad sila ug didto nasabutan nila sa ilang record label nga usbon ilang tunog for a change lang daw ba. So gitry nila hibog mga kanta nga pang disco guys. Timingan sabni nga naay gi-produce si Steve Wood nga salida o gusto siya nga i-appeal ang Bee Gees sa mga soundtrack. Ang title sa salida is Saturday Night pero ana ang Bee Gees di na pwede bus kay among nahimo nga kanta is Night Fever. So gilisa na lang sab ni Steve Wood ang title sa salida into Saturday Night Fever. Ug diri na dayon sila ni buto pag yun ug maayo guys. Nagpundo sa number 1 sa chart sulod sa 6 ka buwan ug nabutang pa sa isa sa best-selling album of all time. Nga nihalin og sobra kapin 50 million copies, ladies and gentlemen. Isa ra na ka album ha, kay nasab diri ang mga kanta nga How Deep Is Your Love, Stayin' Alive ug uban pa. Niabot ang 1981 ug nausab na sab ang genre sa music nga uso guys. Di na sab disco ang tripping sa mga tao ug syempre nihinay na sab ang Bee Gees. Nag-release sila album nga Living Eyes nga di na sab disco ang mga unod pero wala na ni buto. So ilang gibuhat nagbulag-bulag sa sila. Nagbuhat og mga kanya-kanyang projects pero dili sab inana ka successful. Pero wa gyapon sila nawad anong pag-asa guys kay syempre mo magyud nilang gidak-an ang pagkamusikero gikan pa sa ilang pagkabata. Naka-release sila album after sa isa ka dekada nga nagpabuto sa ilaw balik ang album nga nakasulod sa top 10 Billboard 100. Karon imbis buto na sila, January 12, 2003, didto na naimpas ang kinabuhi ni Maurice Gibb guys, giatake sa kasing-kasing while nagpaabot sa iyang operasyon sa tinai. Ug didto na sab naimpas ang Bee Gees kay bisan pag gusto ni Robin nga ipadayon ang grupo, di na sa musugot si Barry kay ang Bee Gees gyud daw is tulo gyud sila dapat. Ug gi-official retire na gyud nila ang pangalan nga Bee Gees. Ug May 20, 2012, naimpas na sab ang kinabuhi ni Robin Gibb tungod sa liver ug kidney failure ug naapigay colorectal cancer. Sa isa ka interview ni Barry Gibb, iyang giangkon nga di daw sab maayo ilang relasyon nga magsuon. Katong pagkamatay gani daw ni Maurice, is dugay na sab daw wala magtingog ni Maurice ug Robin. Ug about kay Robin sab, sakit sab daw sa iyang buot nga wa di ay ni magsulti si Robin sa iyaha. Nagilti gid siya kay iyang na-realize nga nung grabe kaatat ni Robin ni padayon ng Bee Gees, bisag sila na lang duha kay mao na di ay to guys, naa na day siya gipangbati. Ug dungagan pa gyud siyang nasulti kang Robin nga medyo sakit kay gusto po niya nga ipalayo sa droga ang iyang isuon. Sa 2020 sab niya nga interview, ana siya tungod daw sa ilang kasikat is nadala na sab sa bisyo ang iyang mga isuon nga mao daw hinungdan nga naimpas ilang mga kinabuhi. Maski siya gani daw wa kay sa tentasyon sa bisyo pero may gani kay na siya asawa nga dragon sab, makabugong sa iyang sayop nga binuhatan. Si Barry na lang gyud ang nabilin sa magsuon kauban ng mga memories sa ilang adventure as musikero. Ug ang iyang gibuhat, nagtukar pa siya balik nga siya na lang isa, dili lang para sa legacy sa Bee Gees, kundi para sa iyang mga igsuon. Kung sumahon, naa sa 22 studio albums, 2 live albums, 7 video albums, 15 compilation albums, 83 singles ug 4 soundtrack albums ang nahimo sa Bee Gees. Grabe no? 79 years old na karon si Barry Gibb ug nagpadayon gyapon sa pagkinabuhi sa ilang musika. Legend ba? Ikaw, unsa imong paborito nga kanta sa Bee Gees? Butang niya sa comment section. Peace out, yo! When I was small and Christmas trees were tall,